Maria Galupi banana plantation. O mahangin kan dihay buzol. Aray ning kabungtod nga nung naanay tubig. Oh, asa manigikan? Hi guys. Ani kami karon sa kabukiran sa mahangin. Kay magpahangin sa mi aring bungtod. Bita manungas mi ato ibabaw. Ito ang auntie dadto. Nay nananom og saging to anang gibuho. Mo pa itong pag-abot. Mao pa di among pag-abot guys gikan sa Tagbilaran. Hey, hindi sila makaintindi sa akin. Kasi may nag-comment na Tagalogin ko raw. Sabi nila, paano kasi? Ang Tagalog ko ay nakabalintongan. Nakabaluktot ang Tagalog ko. Oh, diyan kami pupunta sa ibabaw. Oh, kasagingan ni tanan. Allah, oy. Hello. Maria Galupi banana plantation. O mahangin kan dihay buzol. Di ala kos kinabungturan. Di ah. Unsa na ipakita nindo? Aray ning kabungtod nga nung naanay tubig. Oh no. Asa manigikan? Ha? Hapi sa paon na nang nabungtod man. Nalasikas kan tubigan niya po. Kuya awa man ning dapit ha. Pure bujag. Tanawa. Tanawa. Ano guys? Karang katingalahan ning juta ah. Nganong naay tubig ana nga kinaibabuan na mala sa bungtod. Sinilang puti, ha? Palihog lang. Ito sila ang gijaka. Ang kalaming ang juta ah. Nanagbuang na sila kay manguli na. Mga trabang kalong. Maghipo silang nylon. Mungat ko ni mulong. Inom si Jas tubig, sino tito? Ara laging kahimalaan te, nganong na itubig nga kinabungturan naman kadto? Bitaw. Matod pang oh, mo to. Sama ni. Ah. Habang kahuol jakol. Ay kadtong to itoon. Uy, apil pag gadid ining kawadsana kang ante. Apil lagi na. Hala, uy. Ari mo may apil. Hoy, kaning mo na mo ni mo tubok sa muda to nakita nimo. Oh. Mo na mga. Oh, dato sa ibabaw. Jaka ni. Ano mo dito pud niya. Oh. Da? Mm. Ang mo na, ina na ko na to. Ah. Das, mo sa linis to. Oh. Ah, diha. Oh, insakto lagi to gingang along mo koy. Wala kay. Dili ha smoke na suroy mi ko. Batak laro wala ko diha. Kanila ni da. Di anami sa may atabay, mainam ra man eh. Oh, mao lagi inga along mo koy. Na niag tubig dani oh. Kanigi kani sa ibabaw anti no? Ay. Alang ka bugnaw. Tubigan jud na ah. Di anami guys. Namin sa bukid, sa balay, sa maraming. Guys, gikan namin sa ibabaw. Ikan Miss Babaw, guys. Galing kami sa taas. Ano kami doon? Grand Bull. Grand Bull sa Babaw. Para rin tubig. Yan nami. Kumana ganito. Ansa man ante ang saging? Aw, ante kay maglabong man ni dani. Kinahanglan na ni garden ra. Ang saging daplin. Ya, pwede na ko mag-pick ang manukan. Ay, kuha ka ning saging ani. Ay, laro to ni. Nabuhi na rabo ante. Marabia siguro, gisago tunda ng marabia. Di anami guys.
Asa man ron? Ay, pohon. Katong tamnan na lang tong mga buho. Ilan ang apat? Di na hinungan, managhan na pohon. Maabot na gisa kalibo, ingan sinunoy bayaran ang gisa kabuok tag 500. Naaman sa vlog, ebidensya. Sa joke na to, sinunoy. Anong magkugi? Naghang mga trabahante ni Ante Mar sa isang farmhouse. Lain pa po datong nagpanday. Kani sila nananom ni saging nang gibuho. Ay kani sila nang gibuho ni ato si babaw nang gilampas. Kay tam nagsaging. Karon sila na mahuway na. Nangundang na sila gikas trabaho kay manihapon na pud sila. Ara ra bang kalami ilang sedan kanay utanang ka. Naglaway ko nagtanaw pag humanam. Naglaway ko nagtanaw ganiha pag abot. Nanungkab dasong ko kagigutom. Dito, lami ilang utan. Ano ba? Tuwan na sila. Okay guys. Umaara to. Salamat kay Adjo.